Women are resilient, intentional, and limitless. Ang dili makitang karga sa pagkahimong tanan sa matag papel, empleyada, inahan, leader, asawa, tanan kinahanglan perpekto, tanan tagaan og saktong oras ug pagtagad. Pero ang tinuod nga problema dili ang abilidad sa mga babay kundi ang kamatuoran nga bisan paspas ang pag-abante sa panahon, ang garbo ug paglantaw sa katilingban sa papel sa usa ka babay nagpabilin nga karaan gihapon. Para ma-engage gid nato ang mga batan-on, kinahanglan natong ipakita ang equality dili lang kay istorya-istorya, kundi isa ka seryosong baruganan. Hagito nato sila nga gamiton ilang tingog, kusog ug talento para i-call out ang mga hiwi sa atong society. Kinahanglan nila makit-an nga ang ilang post or ang pag-appeal sa mga diskusyon bisan sa TikTok or Threads pa naay tinuod nga impact. Dili ni para magpakaaron ingnon lang, ang point nato kay paghimo og makiangayon nga kalibutan para sa tanan. One systemic barrier I want to see dismantled mao ang dili makiangayong pagdahom sa katilingban ngadto sa mga kababayan. Gusto na ko usbon ang karaan nga pagtuo nga ang babay ang angay mopas-an sa tanang buhatonon sa panimalay while naningkamot pod sa iyang trabaho. Kinahanglan mausab nato ang karaan nga tuo-tuo nga pagpalig-on sa pamilya ug ang pag-atiman sa panimalay dili lamang tahas sa babay kung dili hiniusa nga obligasyon sa tanan. Ayaw hulata ang panugot sa uban aron molambo ka. Kung andam ka, lakaw. Kung paminaw nimo, kulang pa ka padayon gihapon. Kay ang paglambo mahitabo samtang naglihok ka. Not as a role model, but as a living proof that you can be both gentle and strong, free-spirited and responsible, a mother, a leader, and a human being, an empowered one, all at the same time.